Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Atong padayong iampo ang kahusay sa tibuok kalibutan, kaayuhan sa mga masakiton, labi na gyud sa na nag-antos karon ng mga masakiton o mga sakagubot dito sa nasod sa Ukraine. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors dinhi sa atong simbahan, labi na ang nagsigig palit sa atong mga slots para sa atong proyekto nga unta hatagan sa sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Itugot maluluyon nga Dios nga ang among pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa kanunay mapuslanon sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya, gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labawong hukmanan o gisukit-sukit sila sa Pangulong Pari. Mingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem ug buot ninyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag, kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Hesus human ninyo siya patya pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. O gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo, ingon nga pangulo ug manluluwas aron paghatag sa katawhan sa Israel ug higayon sa paghinulsol ug sa ingon mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami niining mga butanga, ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios ni adtong nagmasinugtanon kaniya. Sa pagkadungog niini sa mga sakop sa labawong hukmanan, nasuko sila pag-ayo ug buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagpatalinghog
sa singgit sa kabus. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon, ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong baba. Tagamtama ug tan-awa unsa kamaayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Ang Ginoo nagpatalingmog sa singgit sa kabus. Gisudyaan sa Ginoo ang mga nagbuhat og dautan, aron mapapas ang ilang handumanan diha sa yuta. Sa pagsangpit sa mga matarong, ang Ginoo namati kanila, ug sa tanan nilang mga kagulanan giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalingmog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo haduol sa nagahinulsol, ug sila nga naguol sa espiritu iyang giluwas. Daghan ang mga kasakit sa mataro nga tawo, apan kanilang tanan giluwas siya sa Ginoo. Ang Ginoo nagpatalingmog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon kang Nicodemo, siya nga gikan sa itaas labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta, yutanon, ug magsulti siya mahitungod sa mga butang yutanon. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang motuo sa iyang mensahe nagmatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, ug sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak, ug gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunua, kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Padayon tang namati sa panag-istoryahanay ni Jesus og ni Nicodemo. Kanis Nicodemo usa ni kamagtutudlo sa balaod
sa mga Hudiyo, Pariseo. O sa unang pagbasa, ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga pari, buot mo patay nila ni Pedro o ni Juan, tungod kay nagsangyaw sila sa gitudlo o sa kinabuhi ni Jesus. Nga si Jesus, gipatay to sa mga pangulong pari o sa mga magtutudlo sa balaod. Ang importante dinhi na lahi gidi ay og pamaagi og lahi gyud og paglantaw ang tinuod nga motuos Ginoo og kadtong igo rang nagtuon sa gitudlo sa Ginoo. Ang mga magtutudlo sa balaod nagtuon sila sa sugo sa Ginoo, hasta ang mga pari. Sila si San Pedro o si Juan nituo sa gitudlo sa Ginoo. Para ninyo, hay may mas importante ang pagtuo sa gitudlo sa Ginoo o ang pagtuon? Ha? Pagtuon o pagtuo? Di mo mutuon. Pulos na importante, pero kinahanglan magparis. Mutuon ta, nya mutuo. Dili kay igo rang mutuon, unya magpatuo-tuo. Mao man kasagaran nato, mutuon, unya magpatuo-tuo. Maghimo-himo dayog istorya-istorya kanang kaugalingon ra natong pagsabot. Dragod anang moingon ang Ginoo nga naay impierno, naay langit. Nya unsa may isulti dayon sa mga nagtuon sa balaod nga igo rang mutuon. Unsa may? Naay impierno, naay langit. Ang tinuod nga mutuo, unsa may iyang buhaton? Likay ang impierno niya paningkamot pagsulod sa langit. Amo na ang nagtuo lang sa may isulti. Wa mo kibaw? Oy, ang nagtuon mo ingon na dipindi ra nas Ginoo. Ang Ginoo ray magbuot. Pangutanaw ng imong tupado. Pangutanay na asa man ka gusto, langit o impierno. Moingon gani siya, depende sa Ginoo kana tuo-tuo ra na iya. Naidaghan ay. Depende las Ginoo. Ana. Kada lang ganing pangutanaw nato. Unsa man ang pagpangasaba sa mga anak, makapaimpierno o makapalangit? Unsa may tubag sa uban? Sa mga mituo, unsa may tubag? Makapaimpierno. Sa mga igo lang nagtuon nga nahibaw nga nay impierno ug langit, unsa may isulti? Depende. Ana wala. Nya kamo unsa man mo ron? Padong mo sa langit o padong sa impierno? Matud pa ni Kristo ang gikan sa langit nagsulti og mga butang langitnon. Ang mga tao nga nias kalibutan nagistorya og mga butang kalibutanon. Sige, pili ko mo. Hay may langitnon ani, grasya o kwarta? Hay may inyo rong ipangayo, grasya o kwarta? Na. Unsa may hay man ani ang langitnon? Kamatayon o kinabuhi? Kamatayon o maayong panglawas? Hay man ani ba ang langitnon? Kamatayon o maayong panglawas? Tusga. Nya hay man roy inyong pangandoy nga moabot nimo, maayong panglawas o kamatayon?
Oy, kusog kay tang maningkamot sa maayong panglawas, pero di maningkamot sa maayong kamatayon. Kana bang mamatay nga way sala? Ang paningkamutan yun, healthy yun, healthy. Oh, mao na yung mga tuo-tuo. Mao na yung mga way pagtuo. Oh, sige, lain sa ninyo na kuan. Hay may importante ninyo. Pag hay man ani langit nun. Pag-antos o kahayahay. Husga. Pag-antos. Hay man roy inyong gikalipay nga puy-an nga kinabuhi. Kanang kinabuhi sa pag-antos o kinabuhi sa kahayahay. May klaro. Mao na diri sa unang pagbasa ang mga kaning gitawag na tong mga pangulo sa katilingban, gusto silang tahuron gid sila. Sila gyud masunod. Kay hayahay man kay nang tahuron ka. Dili sayon kanang ika maoy mutahod. Muna sila si San Pedro, San Juan, gabalik-balik lang intawg sud sa prisuhan. Kay dakpon man sa mga leaders kay para nila gasamok-samok. Gahimo og mga fake news. Fake news bang usor ba kay naron sa ato mga kompanya? Fake news. Pero si San Pedro o si San Juan tungod kay kuan man sila kinini ang nituo mas Ginoo, ila jong giklaro pagsulti. Sundo namo ang Dios dili ang tao. Mao na ilang gisulti. Nag-anto sila para pagsunod sa Dios. Mao nay importante kaayo natong hinumduman. Andam tan mo antos aron pagsunod sa Dios. Unsa may nahitabo? Tungod kay nag-anto sila sa pagsunod sa Dios, hayahay ang ilang dughan. Bisag prisuhon, malipayon. Bisag way kwarta, malipayon. Kay nagsunod man sa Dios. Pero ang mga pangulong pare, tungod sa ilang pagpaningkamot na sila gisundon, gasigi tinuod silang ampo, gasigi tinuod silang simba, pero ang dughan bugat. Kay naa man ang kasuko, naa ang kasina. Pangutan-an na imong tupad. Na kumusta imong dughan? Gaan o bugat? Punta na. Wa ka maglagot sa imong bana. Wa ka maglagot sa imong asawa. Wa ka magsigigyaw-yaw sa imong mga anak. Na wa ka maglagot sa imong ginikanan. Kana mo na imong ipangutana. Kay usahay ra ba kita dinhi sige simba, sige pagpangayo sa Ginoo. Ginoo in taon tagai taon kog kagaan ani akong dughan. Ana. Yung Ginoo sayon raw na pagaanon. Huwag tangan ang imong kalagot. Huwag tangan ang imong mga kabalaka. Ayaw pagsigig. Namong giuban nalula na lang. Bugat lang yapon. Ngano man? Gusto giniyag yung protektahan ang tanan. Iyang anak, iyag yung protektahan aron maayog kaugmaon. Aw nanindot Ginoong kaugmaon, nangaminyo nga tarong. Nanay daghan sang mga apo, iya na sang kontrolon ang iyang mga apo kay kinahanglan yun maayong kaugmaon na mabuang ka diha. Aw na. Ay nagpa-counseling nako. Gusto siya nga ma-healthy gid siya kay aron makatabang pa sa iyang mga apo. Nako pila na may edad nimo? 80. Padiroy daghan na magiko gibati, lisod ko ginhawa, lisod ko lakaw, hangyo takos Ginoo padir nga nga bang ma-healthy unta ko ba? Nako kamatay na Di naron panahon sa paghangyo sa Ginoo nga ma-healthy ka kay sa bisan gani mga sakyanan 80 ka tuig nimong gamit kagalkal gina kanang imong balay 80 ka tuig ang mulabay mga taktak na ginang mga atop ana no na mosab na sa kurugwali ani
Kamong gadag bata, basta magsigig siyagit-siyagit, magsigi og dagandagan, dadas gawas. Mao na siya ha. Dito standby sa gawas. Palihog lang. Ako na yung balikon pagsulti, labi na mong wa pa mahibaw. Doon ay duha ka klase sa pagsimbas Ginoo na ay formal, na ay natural. Ang mga bata, ang ilang pagsimbas Ginoo, natural. Anong ilang nature ba? O gusto sila mo siyagit, hilak, dagan-dagan. Ila sa nang kaugalingon, di na nato pugnan. Nya doon na say formal para ning ato nga maminaw gyud. Di ba? O lainon lang sana nato kanang dili pa ka maong mo formal adtos natural ala ngadto sana sa nature. To amang nature sa gawas. To padagandagana na dito kay dako kay natong grounds diha. Dito pa sagit-sagitan na. Haron nakasimbag yapon na sila sa Ginoo. Nya kita sa dinhing formal dili madisturbo. Di ba? Naragod na. Sige, padayon ko gamay ha. Irog kog jutay. Akong giingnan kamatay na. Kay nga naman tungod kay wa na oy na nakapahimos na kay ka ng imong lawas. Nakapahimos na kay ka ng imong edad. Ayaw na pagsigig kawili anang mga batanon pa. So nga ako manggod unta pa dirba nga maagak gid nako sila sa maayong dahan ako na ini kamatay nimo dito sa langit mas makaaga ka ana nila kay magsige na magag-ampo dito sa Ginoo. Ang problema lang malangit baka ka. Mao nay pinaka problema malangit baka ka nga mura mag-attach kay kas kalibutan. Pag huna-huna na oy og mga butang nga langit nun ay napagsigunahuna ana mga butang kalibutanon ana nako to ay langit. Ay man imurong mama. Siya, ay patay na sila pa rin. Ako, mag-reunion na mo dito. Langit, o na lang ito. Pero na impierno to, alo, ay simbak ko sa padoy, simbak ko. Hadlok na sa siya nga, ma-impierno to katong nangamatay. Jesus, luya kay siya naong. Ay, luya kay naong. Nakasagara sa mga tiguang, nabi ay luya kay naong. Nga naman. Gusto silang malagsik, bisag di nagidlagsik. Nako ako bitaw manang 58 naman ko. Kadtong mga 30 ka tuig ang milabay, purti gina kong kusuga mo lakaw ngadto sa amos bukid, lakaw ra ko balik ra gadayon ana. Pero karon bisan gani hagdanan di nako kalakaw kusog. Kay mapilo naman akong tuhod kay niya na may sakit. Isa ko na sa sakit pa din ako na magdungan-dungan daw tagkamatay. Pero arang-arang ka kay 80 niya ako sigud tay 8 sagot ka dongan tag kamatay simbak ko pa dir simbak ko ay sa kamatay pa dir sa kamatay na panatuan nasag ka pugong nasag ka nako nga mamatay na daghan na ikang gipugnan ron nga di na gustong mamatay usahay ingon anak ta ano ba luos lang tag control mao na ang mga Hudiyo ang mga leaders mga pari kontrolo nila ang mga tao unsa ilang isulti kinahanglan pabor gid nila kanunay 40 taon hapit sila di katog. Di sila hapit katog. Sige sila huna-huna. Pero ang mga apostoles, tug lang. Prisuhan, tug. Adto sa simbahan, tug. Nyab, sangyaw. Kadlawon, magsangyaw. Adlaw, magsangyaw. Relax kaayo. Ang nagsunod sa Ginoo, malipayon o malinawon kanunay. Ang nagsunod sa kalibutanon nga mga butang o tawhanon nga paagi, bugat. Kanunay masukanon mga naong gakusmod lang muna manimba ganita dinhi sundon ginato si San Vicente Ferrer sa may panghuna-huna ni San Vicente Ferrer ibaw mo hangad mo di babaw kana nababaw ba kabaw mong basa na agi ka no basaha ko no ready go. Kana sunda na, di ba, malinawon kay kastanan. Magsikag huna-huna ba sa Ginoo? Nindot kay na. Nigpangabit sa imong bana, mayingon ka, Lord, unsa may imong gusto nga akong buhaton sa aning nangabit. Di ba? Di na ka magsigunahuna.
animal, wag gibuot, wag gibutot, way batasan. Ay ana. Lord, unsay akong buhaton aning nangabit? Unsa kay tubag sa Ginoo? Pasayloan. Ana. Nya naasay mangulatan nimo, Lord, unsa may akong buhaton aning nangulatan ako? Unsa may gusto sa Ginoo? Ipasagpa lang ang imo sang pikas aping. Ana. Nay nangawat, Lord, unsa may akong buhaton aning kawatan? Ingos Kristo, kung doay mo kawat sa imong butang, ayaw nagbawia. Oh, di ba? Nay nangutang, Lord, unsa mo na ako ning nangutang? Unsa may tubag sa Ginoo? Kung dunay muhulam nimo, ayaw na paningil og bayad. Oh, ana. Mao man ay mga pulong sa Ginoo, mao na makapalangit. Think not of yourself, but of God. Nindog na ta. Mga igsuon, kita nga nakaambit sa balaang kinabuhi ni Hesus, gitawag sa pagpuyo sa Kristohanong kinabuhi. Busa, moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan uban sa mga pangulo niini magmahigugmaong mutuman sa mga gisugo sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang katawhan sa matag nasod magtuman sa balaod sibo sa Kristohanong mga hiyas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga mamahimong malampuson og malinawon ang umaabot nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paghiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing kinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Mahigugmaon o maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. I give to you my heart, I give to you my will, I give to you my mind, now I am yours to fill. And what I give, please take, and what you take, please break, and what you break, please use. Use it for your glory, use it for your glory, use it for your glory. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawang sakripisyo gikan sa ato nga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo, maandam pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo god nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana ang usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa panag-inig suunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Even the lowliest sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself, where she may lay her young. In your altars, my King and my God. Magampo kita. Itugot maluluyon nga Dios nga ang among pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa kanunay magmapuslanon sa tibuok namong kinabuhi, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkasantos sa kinabuhi. Nga ato lang buhaton, magsigigitag sulti, magsigitag paningkamot sa mga butang langitnon, dili ang kalibutanon. Nga usa na ana ang pagpalit og slat. Ang kwarta ba gamita dili sa pagbutang gamit mga kalibutanon. So muna pasalamat sa atong mga namalit og slat sa atong dopes. Ang atong halin as of yesterday ning abot na og 2,647 slots. Pakpa, salamat sa Ginoo. Napatay daghan nga opportunity para ta malangit. Napay 51,353 ka slots. Hinaot nga inyo ning paspasan og palit kay naasad tay mga langit nung panginahanglan dinhis atong simbahan. Kay kanimanggong mga proyekto sa simbahan mao ni ang para sa langit. Kanang project sa inyong balay mo nay para sa kalibutan. Ana og makunik ni natong duha padong nagitas langit. Narana ninyo kung gusto gyud mong malangit og maayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait
ni Kristo. Salamat sa Dios.